Ang laylay ni Mila. Wa naman magikos mo si Senyorito Stanley. Piatras na mahinuon siya. Dili siya mibila sa imong buhok. Isang nagpira sa akong buhok. Buhin ako, animal! Sakit! Hala! Gano'n mo to? Senyora, gano'n to, senyorito? Senyorito, oy! Wala. Wala ang imong apo, senyora. Bidagan na paingon sa iyang lawak. Nagkawil-kawil in taon ang atubangan. Kabidagan. Kasakit sa akong liog nga nahangad kay gibira og maayo ang akong buhok. Pagtarong, senyora, oy! Magoy mibira sa mong buhok, oy! Sting, padoon. Ngano, senyora? Ha? May ihonghong ka? Ha? Aniya, dool na yung kunin mo. Niya. Ay! Biis ay bangag sa ilong. Nganong nanamparos naman sab ka? Unsay pagtuon ni mo nako? Baka kon may mibira sa akong buhok. Ako ning buhok. Busa ako'y nahibaw. O ganong mo sopak ka man, Usting? Dili, God. Unya ang pangutana. Kinsa man ay nagbitad si mong buhok. Nyawa may laing tao sa imong luyo. Unya, miatras na si Dong Stanley. Ha? Miatras na nyo rito. Wa na'y tao si imong dool. Kay nagatubang sabta, nagatubang manta. Ay, kung ing naga, pasangila na sa kunay mo. Kinsa may nagbira si mong buhok, senyora, ha? Husto ka. Way nagbira sa akong buhok. Way nagbira. Na-stiffneck ako. Ha? Karbiha ko na ng stiffneck ka. Hangad, mangyod, hangad. Ayaw pagbuot. Dili. Sige, good. Usting. Ay, Padool. senyora Sad, oy na. Padool. Istorya, walay napatay. Istorya lang ta. Animal! Dira ko, Padool kay may isulti ko ni mo, animal! Ha? Doble man? Animal sa unahan o katapusan sa linya, animal ang yapon? Gano man yora? Ha? Gano? Ikaw lang ba ang bugtong nasayod sa gibuhat sa akong apo? Gawas na ko. Senyora. Kay mingaw baya ng ila. Layo sa silingan. Ugway laing tao atong higayon nas palibot kay gabi na. Busa ako rin nakasaksi. Kwilyuhan masata. Ngano nasab ni senyora? Nganong gikwilyuhan magunay mo? Kinahanglang way laing tao nga masayod mahitungod ni ini, Usting. Dili mahimong may laing mahibaw sa nahimong krimen sa akong apo. Nakasabot ka ba, Usting? Kining kuan. Bayaran ko ang imong pagpakahilom. Magkalaom ka na, senyora. Ako pa, laban kay ko ining imong pamilya kani adto pa, oy. Sukat pag yun kani adto. Busa makalaom kayo sa akong pagpakahilom. Onya, kining, pila may imong ihatag na ko, senyora. Naong og kwarta. Ha? Dili, oy! Mutahan na rin gani. Pero, okay rin di ko na imong sultihas katinan. Okay na. Ang mahinungdanon, nga may itunol ka. Tunog. May mga tunog. Napaingon ako. Nagpapagdyo ko yung habol. Hindi na ako makita. Hanggang na ako nga. Naputos sa dugo. Di ko naman tunog tinigil sa akong tungod. Dili. Ginayan niya sa bira ang habol na akong kibukot. Ayaw!
Iyo, patay ka na! Patay ka na! Iyo! Stanley, ako kini si Lula na yung funny mo. Lula! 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 I'm so scared. Help me, Lula! Apo ko. Nasya! Misunod siya din sa mansyon. Iya kong pati yun, Lula. No. Dili ka na mahitabo. Apo Stanley. Look at Lula. Shh. Calm down. Lula. Calm down. Look at me. Lula. Stanley Miguel de la Vega. Look at me. Lula. Look at Lula. Lula. Paminawa ko. Og ako lang ang tuhuin. Lula. She's here. Niya siya. No. Kung unsa man ang imong nakita karon, dili ka na tinuod. Why bisan usa ni anak nga tinuod? Bunga lang ka na sa imong konsensya. Tinuod. Of course. Kano sa aba na makaksilula nimo? Ha? Lula. Why ka matuoran si bisan kinsa nga imong nakita? Kay why patay na mubalik, Stanley. Ang patay, alang lang sa mga patay o dili na mahimong motipo na tong mga buhay. Timani ka na, apo. Lula. Ang nahitabo ni Mila, magpabiling usa ka tinaguan. Iubanta sa iyang lubnganan ang kamatuoran sa nahitabo kaniya. Hangtod sa hangtod na magpabiling tinaguan ang tanan, Stanley. Timani ka na. Uy, Imo, nakabalita ka mas nahitabo sa anak ni Mirna nga si Mila? Ooy, ako ba'y dili makabalita nga sa'yo mo kumiatos lungsod kanina kay nangumpra og tuwahon. Uy, kaluing tao sa nahitabo ni Mila, uy. Ay, gipatay human lugusa. Ay, pastilan, unang higayon nga nahitabo nga ingon na ini din sa ato ay. Nung sa mga taon ni panahon karon ay, naabot gyud din sa ato ang mga adik. Gani. Nahuman na ba ka mo sa inyong trabahoon? Senyora. Senyora, Murag mas nabisi mo sa inyong tabi sa inyong mga trabahoon. Gibayaran ba ta mo? Aron lang magchismis. ay idili makito chismis good senyora. Tinuod nga balita nga makalilisa kaayo nga balita senyora. Unsa? Lagi ay gilaliman ka. Gilugos ti gipatay man ang anak ni Mira kagabi Og naa karon ang haya sa ilaha. Hala pagkaluoy ay. Masuso pa yung taong nagilag anak nga iya gibiyaan. Ay, may untag kalagon ni Mila ang nagapatay niya. Aron nga mamatay usab dito sa kahadla. Pwes, dili ka na mahitabo. Nyura? Senyora. Way patay nga mo balik. Busa angay lang nga magpakahilom na ang iyang kalag sa dayon kung hain man siya karon. Ulo! Uy! Nabuhian nimo ang mahalon kong baso. Senyora, wag gina ko sawa jud sana senyora ay. Tamo na ba yun ay? Wag gina na ko matandugi ay. Di na biya ko pikas bahin nya ang baso na di pikas bahin sa lamisa. Layo jud kay kuminay senyora. Nasandigan nimo ang lamisa og nauyog kini. Hinungdan nga nahog ang mahalon kong baso nga naara nimo mabutang sa hilit. Hala wa ta. Ayaw na pagpangatarungan pa. Hala. Animal. Nakuha nga nakaroon ng ako mga koleksyon. Gikan pa ka na sa Europe. Senyora, wa taon na ko wa taon na ni. Palabyon ko kining higayon na. Apan sa sunod higayon nga mahitabo pa kini. Bayra na kininimo ha. Bisag kinsa kaninyo ang makabuak o makaguba sa bisan unsang butang ning akong panimay. Ay, senyora. Si Mihoy. Ano? Nabalik na ba si Mihoy gikan sa ila nga miduaw sa iyang pamilya? Ha? Kagahapong adlaw sinibya. Ay, wala para ba senyora? Pero ni anak ka to paingon din niya, nakasiguro ko niya na. Kung mo abot, tuktuka ko sa akong lawak kay may lakton mi. Matuman senyora.
Ako lang si senyora ng bakay medugay balik sa mansyon. Kadayo tararabang ako panang higapon na nga. Ipauli ko kay Buduaaw ko sa akong pamilya. Saan nga nawili man kugod sa akong mga anak ko sa akong asawa. Sige. Dol-dol lang sa pinoon ko. Uy! Nakaila mo ko anang nagbaklay sa unahan? Sila Mila man ha? Ako padulan di. Ako sa bayan. Ug agnihon nga mo sakayin lang nako dari sa motor. Di manigikang bataang nagbaklay mo lang. Uy. Nagtiniil raman na siya, uy. Doon lang kay ko niya. Ako sang piton. Day! Day Mila! Day! Sakayin lang dire. Sila noy. Maagian man ako ang inyo. Sakay na lang. Uy, padayo maglagaw. Walang ganit ko rin niya. Gani, nagsigir do ko. Stilan, problemado tingali ni batada. Day Mila! Day! Di ka musakay, Day? Mas madali kagabot kung musakay ka na ko. Nag-away gitingali ni Yang Juan, Bana. Nag-away gitingali ni Yang Bana niya. Di na nakupugsonoy. Day, una lang ko ni mo, Day, oy! Di ka man ka musakay. Una lang ko ni mo! Tingaling awayas magtiayon day. Di man ginapon nga dili. Managat to mata. Ka dibor ba unta ato niya? Pero nagsigil lang duko. Duko nga naglakaw. Hay. Doon naman lang kayo nila. Makita ko naman kani niyo. Uy! Nakalagay na tao ang ilang tukaran. Ano man ka? Mao di ay nga may daghang tao din kay may haya man di din ila ni Filimon ron. Amo di tingalang naguol ka ito smilang naglakaw. Wa di ay mag-away og si Filimon. Naguol di ito. Si Mirna man kaya namatay. Kaluoy sab. Bebe, akong dolan si Filimon nga nagtambo sa haya. Daray. Dong. Noy Mihoy? Kuandong, kanang mga pasubo, Dong. Mihapit lang ko kay nakuryoso mong kong daghan kayong tao rin niyog sa inyo. Mau di ay kay may gihaya am di ay mo. Nalabyan to na ako si Mila nga naglakaw samtang nagpaingon din Unsa na Nalabyan ni mo si Mila?